Ang gibuhat ni Santa Monica, sigon sa na-record sa atong simbahan, sa dihang ang iyang bana, kadto si Patricios Matingito, o sa kapagano, magsige nag-torture niya, isip asawa, kay di lagi gusto aning Katoliko nga tinuhuan, iyang gigamit ang pag-antos. Matod pa sa atong record, kada adlaw maghilak si Monica og magampo. Napunan pagyud sa iyang anak nga mitubo, nga misunod sad sa kinabuhi o kinaiya sa iyang amahan. Nahimo sang pagano, bisyoso. Mao gyapoy gibuhat ni Santa Monica, hilak og ampo. Lingay imong tupad, ing namausad na imong buhaton, naganahan ka na. Kita lahi man ta, yaw-yaw dayon, buwag dayon, divorce dayon, ana bakit? Sunan ka atong iyang bana, torturon siya, bisag magrosaryo lang kuno, makitaan magrosaryo, kulatahon pa siya, yaw-yawan pag maayo, labi nagyog mo simba. Pero sige hilak mo ni ka, punan pa siyang anak na portigyod ka, soberbiyo, wagyoy gi ila, wagyoy siya masuko, hilak. Ngano man, nganong gibuhat man to ni Santa Monica, kibaw mo? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Pero posible, sa ako laning analysis, posible nga gilikayan niya nga mahimo siyang tigpakaaron ingnon. Hypocrite. Gilikayan niya ang pagkatigpakaaron ingnon. Gidawat man niya atubangan sa kadaghanan nga mahimo siyang asawa atong iyang bana. Iyang gipuy-an ang kamatuoran nga asawa gid siya sa iyang bana. Di ba kanang dinhi sa Inigminyo? Unsa man na inyong commitment bana og asawa? Sa kasakit, sa kalipay. Unsa pa nang usa? Sa kahamugaway o sa kapitos? Sa sakit o sa maayong panglawas. Kana hangtod ang kamatayon, mobulag ka nato. Kung dili na kamutuman aning imong gipanaa diri, tigpakaaron ingnon ka. Hypocrite ka. Saad-saad pa ka diri, uniform pa ka anang imong perting nindutang uniform, kutob-kutob pa na imong sinina diri, pakanal-kanal pa ka, hasta pari, madisturbo na. Unya, gasto-gasto pa kagdako kayo para manaad anang maong saad. Unya, dangtad mga 5 katuig, na 10 katuig, nakigbuwag na ka, kay gisakitan. Hay naman tong sa kasakit o sa kalipay. Puyi. Mo nang ningon si Jesus, alaot kamong mga Pariseo, kay misaad mo nga mahimo mong shepherd or tig-atiman sa katawhan, apan nagsigi na noon mo panindot sa inyong kaugalingon, gasigi na hinuon mo pahimos sa inyong mga kaayuhan, inyong gipasagdan ang mga tao nga magkatibulaag, maimpierno, alaot gyud mo, mga tigpakaaron ingnon, nindot lang mo tan-awon sa gawas, niya, guba di ay inyong kinabuhi. Ako, pila naman kabuk ang nagpa-counseling nako, nag-abortion. Nindot kayo o kinabuhi, tan-aon siya. Successful kaayo, guwapa kaayo, nindot kay glawas, pero di ay gitorture ang kasing-kasing tungod sa iyang gi-abort. Di ba? Nganong nag-abort man siya, kay di siya gustong mag-antos nga moanak niya ng bata nga wa niya kinahanglan na gitawag og unwanted child. Nasa'y asawa, nasa'y bana, nidangop nako, kay gitorture sila. Bisag karon nana sila sa senior age, gitorture yapon sila. Niadtong bag-o pa silang minyo, diin ang asawa naka-involve og lalaki sexually. O wa na niya gitugan sa iyang bana. Hangtod karon pinangga kaysa siyang bana, pero ang iyang kasing-kasing kada niya katilaw sa pagpangga siyang bana, gitorture siya. Kay nahibaw siyang duna siya gibuhat
nga dautan. Tig pakaaron ingnon. Kani mga atong pagpakaron ingnon, torturon ta ani? Torturon ta ba? Nasa ko'y gi-counselan, di nahapit katog, kay katulo na siya nag-divorce. Dili ni taga din niya, outside the country ni. Katulo na nag-divorce. Karon ang iya na sang present nga, gika, kunuhay bana, maog ya po'y batasan katong sa una, nagdepresyon na siya. Nga mura siya, wa na'y kapuslanas kinabuhi, naghuna-huna na lang siyang maghikog. Nga naman, wa man siya magpakatotoo nga asawa, di man siya mudawat og kanang gitawag na tubag, martyrdom for the truth. Nindot no? Muna gipuy-an ni Kristo, ningon siya, ni anhi ko pagsaksis kamatuoran, og pakamatyan ako ang kamatuoran. Sige, lingay imong tupad. Yung napakamatyan na imong kamatuoran nga imo rong gibarugan. Kinsa din hing mga asawaha nga pakamatyan nimo ang kamatuoran nga asawa gyud ka taas ang kamot. Nay 5 kabok kamong uban mga tigpakaron ingnon. Kinsa man ning mga banaha. Kinsa mang mga banaha dinhi ang moingon pader akong pakamatyan ang kamatuoran nga banag yung ko aning akong asawa taas ang kamot. Naasay usa, duha. Sa to bana tong usa, ang asawa mo tugyapon. Lisod ba ang pagpuyo sa kamatuoran? Hangtod ka mamatay? Lisod ba o sayon? Purting lisura sa atong tawhanon nga panabot mo nang ang ato dinhing tawhanon nga mga balaod kanang legal laws naghimo og mga parameters aron mahimong reasonable ang imong pag-give up ni anang maong commitment. Naatay mga balaod aron lang gyud ta maka-excuse labi na gid ng divorce. Excuse man ang divorce aron dili nako masakitan. Pero tawhano na, pero matud pa ni Kristo, tig pakaaron ingnon ka. Di ba? Daghan sag balaod ang mga Parisiyo to excuse themselves aron dili sila mag-antos. Giing ng Kristo, tig pakaron ingnon mo. Himuhimo mog balaod para lang mo mahayahay, tig pakaron ingnon. Oo na siya. Alaot yung tig pakaron ingnon. Hisgutan na to gamay ang nahitabo sa Davao. Ang mga pulis nagtuman sa balaod nga i-serve ang warrant of arrest sa usa sa mga membro kuno ni Kibuloy. Nalimot ko kisingan. Usa ka membrong Kibuloy. Pag-abot dito, namugos silag entry. Giingnan sa abogado nga dili man ni mao ang inyong warrant kay address man ni ang address sa inyong gipangita tua man sa kana ganing Pasig. Nganong niabot mamo dinhi? Wa man sad mo kakita nga ni adin hiron ang inyong i-arrest. Niingon sila, no time to discuss. I-serve na mo ang arrest warrant. Pero ang ilang gipangita dito maayo, dili kadtong subject sa ilang warrant. Kung dili, ang ilang gipangitag maayo, mao si Pastor Apollo Kibuloy, nga wa dito sa ilang arrest warrant. Nyawasad sila, matod pa sa report, o sa atong nabati di social media, naaman atanan diha, mga footages, hashtag sa komentaryo dito na, niabot man ni sa Senate gahapon, wa sad sila mo stick sa mandate nga arrest warrant. Gi-search nila ang tibuok lugar. So nahimo na sad nga ang arrest warrant nahimong search warrant. Unya pag human nila search for 1 day, wa sila namiya, niabot sila 4 days. Nga ilan nang gi-occupy ang lugar, wa nay pagawason, wa nay pasudlon, gibarikadahan nila ang pultahan o ang sa sulod na sila mga balaod nga gipatuman dito para sa mga residents dito, mga membro sa community aning Kingdom of Jesus Christ. Nahimo sad nga matud pa sa terminos mga lawyers nga akong nabatian, nahimo na sang murag expropriation. Kasabot mo ng expropriation. Sa kay ko kay bawa na konsay kuan, pero expropriation kuno kanabang murabag ang imong private property kuhaon sa gobyerno
aron gamiton for public use nga di ka bayaran. Mo-offer man na silang bayad. Nya kung di jud ka mosugot nga bayaran, nya agiana na sa highway nga nag-expansion, agiana ng imong yuta, nya di jud ka mosugot nga bayaran sigon sa term nga giset sa gobyerno, i-apply nila ang balaod nga gitawag og expropriation for public purposes. Kuhaon ning imong yuta or imong balay, gubuo ni nga di ka bayaran. Mao to ilang gibuhat, wa sila mo bayad, pero ilang gipuy-an ang lugar ug sila nay hawd didto. Pero unsay gibuhat sa mga tao, sigon gyapon sa mga footages, nihilak lang, nireklamo pero di man paminaon, nihilak. Naghilak ang uban, nakuyapan, ang uban giatakis kasing-kasing, nangamatay. Ang uban na trauma, labi na mga bata na trauma, pero nihilak lang og midawat. Mukuyog pagin sila inig-search dito. Unya kung giuhaw nagmaayo ang mga pulis o gigutom, tagaan pagin nilag tubig o pagkaon. Ikaw mo kano be, gilisod-lisod na ka na mga tawhana, imong tagaag tubig o pagkaon? Adi mo to. Naaman ko na sa kuan good social media, sa YouTube, Facebook, kita mo na ilang tunulan. Ana. Amo to, ang resulta gahapon ni padangat og gahapon ni padangat og court order ang Regional Court sa Davao nga temporary protection order niya ipabakit ang tibuok lugar. So tungod kay ang rason sa mga pulis gibuhat to nila kay nag-serve sila, nagtuman sila sa balaod. Pag abot na sa order sa court, i-communicate ng ilang ground commander kay ipabakit na ang area, mi resist ang ilang ground commander. Matod pa sa usa ka senador nga niadto gid siya didto. Ni resist, dili siya mutuman sa court order kay padayunon pa nila ang pag-search kay sa ila kunong detector nga machine, wa man gid nila makit-i si Pastor Kibuloy o katong ilang gipangita, basin kunog nitago atong bunker nga katong naaslawom si yuta kay na-detect kuno sa ilang detector nga naay heartbeat ba ana nya tungod atong heartbeat nga na-detect sa ilang machine, they refused to follow the court order. Purting laguta sa usa ka senador, unsa naman ning batasan sa atong kapulisan, di na muto magbalaod. Sila maoy law enforcer, nya ni anay court order, di sila mutuman. Unsa naman ning batasan sa atong kapulisan, og didto na expose nga nagpakaaron ingnon lang di ay ang atong kapulisan nga ni serve didto. Labi na gyud ang ground commander kay nakit-an man nga di gid sila mutuman og balaod. Og pag-react niini sa Senate, na tensyon na, dito na sila ni-vacate. Kaya niabot naman sa Senate. Gani karon nag-propose na ang maong senador nga maghimo tag legislation. Ang pipila ka mga senador, maghimo tag legislation regarding sa pag-serve. Kaya waman na nila ma-legislate, wa kuno na nila butangi og balaod, unsaon gyud specific nga pag-serve sa warrant of arrest o search warrant. Kay mura nagsakol kuno sa diining maong kaso, nakita nato nga ang kapulisan confused unsay kalainan sa warrant of arrest o search warrant. So butangan tanig balaod aron duna gyud clear cut nga kanang difference sa ilang action in carrying out the law. Nakita na hinuon nga wa gyud sila klaro sa ilang pagtuman sa balaod. Hypocrisy. Nya sa dihang nang miya na sila nga subo kay mga naong, ang mga taga dito mao say gasigig isa-isas kamot murag pista, mga unata magparty ta kay nabalik na tas ato mga balay sa uy nangaguba sagdi lang nangaguba ato lang niya ng ayohon kay gipangguba ang tos mga pulis ang ubang mga balay o mga koral sagdi lang ato ng ayohon importante ni anata ato na sa ning lugar kay katong ato ata ang mga pagkaon dito ras gawas wa sa naka gibawalan sa mga pulis nga ipasod ang mga pagkaon ana pero sila dito nangaon sila dito sulod ang uban pero mura biya sag martyr to mga pulis kay ngano man wa in town sila yung mga ligo for 4 days amot wa ba ka to mga ligong uban niya kuwang sila stog luya kay sila
kadtong mga members. Pero ang officer, maligo raman to, mao man to igasigig kumanto raman to sa babaw. Mao to nga matud pa ni Kristo, alaot kamo. Portig yung alaota in taon sa mga kapulisan, kay gikapoy pa, uwaw pa, gibiay-biay sa daghan kayong mga tao. Unya karon paglakaw nila, niingon ang mga lawyers nga taga dito sa KOGC, niingon sila, duha man mo ka batalyon ni ari dire, duha ba to ka batalyon or 2,000 ba to? Thousands of cases ang inyong atubangon. Mo file sa mi og batalyon of cases sa inyong gibuhat dire nga mga illegal. So mosamot na gyud kaluoy, no? Mo kana bang sa atong pagbuhat nga dili na subay sa kamatuoran sa balaod nga tininuod, mo suffer ta. Kami sang mga pari do na sad mi balaod nga gituman. Poverty, chastity, and obedience to the authority of the church. Poverty, supako na gininamo, magdinato nami, alaot gyud mi, magkaratol-ratol among kinabuhi. Chastity, lami man ginang sex, amo nang supakon, makig-sex gyud mi, nya mga buntis na nang among kuan, or ma-involve mig homosexuality, masakpan mis mga tao, alaot gyud mi. Nya kanang obedience, supak-supak mi sa obispo kung sa iyang iyang pagbuot sa among mga superiors, isanksyon dayon mi kuaag faculty, alaot gyud. Muna bahalag sakit, tumanon, bahalag lisod, padayonon, bahalag mamatay, unsa man, dawaton sa kanunay. Ang akong papa, katos Papa Sibero, sa panahon nga kami below 10 years old pa, sigihan mig latos ni mama, kay hysterical kay is mama. Sige latos mo, average mig kaduha latoson sa usa ka adlaw. Imagine, sangas bayabas mo ilatos. Kani akong lawas mapuno nis mga labod-labod. Pertigyong mo latos ni mama. Nya si papa kun mutingog gani, nya naa siya sa among balay iniglatos ni mama, nya mutingog is papa, iapil gid niya glatos si papa. Adto mahurot gani og kabali usahay ang sangas bayabas. Si papa sigihag damag ni mama kay pasukulon. Si papa dako kay glawas, pareha mig height, nya baskulado kay mag-uuma. Si mama gamay nga pagkababay, nakubsus kani mama, kuptan la ni rum papa, ilambuyog lapos ginis among bongbong, kay amo sang bongbong sa ang kawayan gabok naman sad. Kung lapos ginis bongbong mo na magluhod mis altar, labi si papa sigihan naglatos ni mama niya, sige hagit sige sukmag ako dakon kag lawas, kumag ako kaliwat mamong patay kasawa, pati ako ana ba kanang hagit-hagitong yung mama ba. Ako sa ditong galuhod sa akong kabatanon nga perti na sakita sa akong lawas, igos labod, magsigi sa kog ampo, Ginoo in taon, pasukula in taos papa, pasukulas papa, haron matagbaw nis mama. Pero sa papa di gyud mo sokol ni mama. Sa dihang nadako-dako nako, niingon ko pa, nganong di man jud ka musukol ni mamang gamay makinas mama nya, sigihan man ka ana niya og kanang hagit-hagit. Ingon des papa, wa man anako pangasawa inyong mama para kulatahon, wa man anako pangasawa inyong mama para pasakitan. Sana all. Bitaw, mo na rason ni papa, katus papa wa gito'y grado. Mga usara to kasimanas grade 1, nahuman na to siya. Pero maunay iyang baruganan, wa na nako pangasawa ang inyong inahan aron kulatahon. Bisan pagikulata na siyang mama, wa gyud to niya buhata. Unsa may rason? Gipuy-an ni papa ang iyang pagkabuutang bana. Sa dihang na-paralyze ni papa, si mama gini atiman ni papa. Hangtod si mama nasakit na lang sa noog diabetes, kaya wa na lakaw-lakaw ni kuyog ni papa for 6 years. Hangtod namatay si papa. Purti na sang buutana ni mama. Nausab yun, naliwat na sa siyang papa. Nga, namatay dahil si mama. Hain ka turon silang duha. Ambot lang.